Ano? Kanang bestseller ninyo? Oo, kanino. Kani. Isa man siya, special tang. Ila, lami nito. Beef. Sige, suwayan ko ni. Isa man siya kanang lutuon gyapon no. Bara siya. Unsa inyong utan? Rena ni siya. Naana ni siya. Unya, Ano baboy? pork belly. Okay. Mga homo ko na sila. Ano siya may humok? Kakaning duha. Unsa ni siya na sauce ni siya? Unsa man siya? Wala, marapala na siya. Suba-suba ra gyapon. Subara. Kani. Grill rin na siya tanan. Ang grill ra. Oh, okay. Unsa ko may lain ng Sabaw na mo. ramen, cold noodle. Asa may mas lami ano ko yan? Kaya i-recommend yun. Lami gani siya. With rice lagi ni. With rice. Ramen, cold noodle. Pero separate siya ang rice. Upa, Korean soup with rice. Oh, Kani rice. bibimbap. Kani bibimbap. Wala pa kakaon na rin ha? Apa, first time. First time. Kini isa. Isa lang ani, try nang ko nya isa aning kuan. Jar. Kanilang kana lang siya kaya ako ra biya usa. Take out lang na pwede ra man take out no. Oh, pwede na. Aw, kay kuan man. Pero kini siya, pinan mo mga hulot. Ma-take out mo kani. Plastic na siya ma. Okay ra, basta ma-take out. Baboy Drink. ka? Di lang Beef lang. break lang sa akong suwayan. Yung drink. Coke lang. Na may Coke. Ay lang na bottomless uy. Kausap. Pero puro ni bottomless tanan. Pwede rin ka. Ang dili bottomless. Pwede rin ka. Bottom fish siya. Bottomless lang sige kanang Coke lang. Pwede naman na. Bulot. Lain siya. Naglait ng tiyan. Unsa giluto nimo? Nag-order ko kuan. Ga-order ko og boneless short ribs o kuan Yuki-jang soup with rice. I don't know kuan siya. Oh, look at this. Kanya akong ganahan no. Kani isa man siya special tang dila lami nito Beef. Tang. sige suwayan ko ni unsa man ni siya kanang lutuon gyapon no Bara siya. unsa inyong utan Rena ni siya. naana ni siya unya Ano baboy? pork belly okay mga homo ko na sila Ano siya may humok? kakaning duha unsa ni siya na sauce na siya unsa man siya Wala. Marapala na siya ma. Suba-suba ra gyapon. Kani Grill rin na siya tanan. ang grill ra. Oh, okay. Unsa ko may lain ng ano? Sabaw na mo. Ramen, cold noodle. Asa may mas lami ano ko yan? Kani i-recommend yun. Lami gani siya. With rice lagi ni. With rice. Ramen, cold noodle. Pero separate siya ang rice. Upa, Korean soup with rice.
Oh, Kani rice. bibimbap. Kani bibimbap. Wala pa ka nila ma. Ito, first time. First time. Kini isa. Isa lang ani, try na ko. Nya, isa aning kuan. Yeah. Kanilang kana lang siya kaya ako rabi usa. Take out lang na pwede ra ma-take out no. Oh, pwede na. Okay, kuan man. Pero kini siya, di na may mga ulit. Ma-take out mo kani. Plastic kasi ma. Okay ra, basta ma-take out. Baboy Dire. ka? Di lang Beef lang. brief lang sa akong soyan. Yung drink. Coke lang. Na may Coke. Ay lang na bottomless uy. Kausa. Pero puro ni bottomless ka na. Pwede na ka. Ang dili bottomless. Pwede na ka. Bottom decision. Bottomless lang. Sige, kanang Coke lang. Bullets po. Right. Naglait ng tiyan. Ano giluto ni mo? Nag-order ko kuan. Ga-order ko og boneless short ribs. O kuan. Yuki jang soup with rice. Oh, look at this. Kanya kong ganang ano. Wow.